Santiago, Kapitulo 2. Mga igsuon, kamo nga nagtuo sa atong halangdong Ginoong Hesukristo, angaya ninyo pagtagad ang mga tao. Pananglit may usa ka dato nga nagsulob og bulawan nga singsing og mahalong biste nga mutambong sa inyong pagsimba og mutambong usab ang usa ka kabus nga nagkagidlay. Kung tagdon ninyo pag-ayo ang mahalog biste, unya mo ingon kamo kaniya, dire kalingkod sa labing maayong lingkuranan. Apan mo ingon kamo sa kabos, tindog diha, ulingkod dire sa akong tiilan. Nakasala kamo sa inyong pagpilig mga tao o sa paghukom pinasikad sa daotang katuyuan. Pamati kamo minahal kong mga igsuon. Ang Dios nagpili sa mga kabos ni ining kalibutana aron mahimong dato sa pagtuo ug aron makapanag-iya sa gingharian nga iyang gisad sa tanan nga nahigugma kaniya. Apan gipakaulawan ninyo ang mga kabos, kinsa ba ang nagdaog-daog kaninyo ug nagdala kaninyo sa mga hukmanan? Dili ba ang mga dato? Sila ang nagpasipala sa dungganang ngalan nga gihatag sa Dios kaninyo. Kung tumanon ninyo ang balaod sa gingharian nga anaa sa kasulatan nga nagingon, higugmaa ang imong isigkatao sama sa imong kaugalingon. Husto ang inyong gibuhat. Apan kung inyong pilion ang inyong tagdon, nakasala kamo og ang balaod maghukom kaninyo nga malapason. Kay ang naglapas bisan sa usa lamang kasugo sa balaod, nakalapas sa tanan. Kay siya nga nagingon, ayaw panapaw. Nagingon usab, ayaw pagpatay. Busa, bisan og wala kamo manapaw, nakalapas kamo sa balaod kon kamo mupatay. Pagsulti og pagkinabuhi kamo ingon nga mga tao nga hukman sa balaod nga naghatag og kagawasan. Kay ang Dios dili maluoy inighukom niya sa tao nga wala maluoy sa uban. Apan ang kaluoy mo patigbabaw gayod kaysa pagsilot. Mga igsuon, unsay kapuslanan kun ang usa ka tawo mo ingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod. Pananglit may mga kaigsuonan nga nagkinahanglan og biste og walay igong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Panalanginan unta kamo sa Dios. Pagsinina kamo og kaog maayo. Kung dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan, ingon niini ang pagtuo, patay kini kung dili ubanan sa buhat. Apan dunay mo ingon, ikaw may pagtuo og ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini, pakit-a ako sa imong pagtuo nga walay buhat ug pakit-on ko ikaw sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. Nagtuo ka nga usaray Dios? Maayo ka na. Apan ang mga demonyo nagtuo usab ni ana ug nagkurog sa kahadlok. Buang-buang, kinahanglan ka pa bang saysayan nga ang pagtuo nga dili ubanag mga buhat walay kapuslanan? Sa unsa bang paagiha nga ang atong amahan nga si Abraham giisip sa Dios nga matarong? Dili ba tungod sa paghalad niya sa iyang anak nga si Isaac dito sa halaran? Busa klaro kaayo nga ang iyang pagtuo giubanan sa mga buhat ug ang iyang pagtuo na hingpit pinaagi sa iyang mga buhat. Ug natuman ang giingon sa kasulatan, si Abraham mituo sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. Og siya ginganlag higala sa Dios. Busa nakita ninyo nga ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat og dili tungod sa pagtuo lamang. Ingon usab niini ang nahitabo sa daotang babaye nga si Rahab. Giisip siya sa Dios nga matarong tungod sa iyang pagdawat og pagtabang sa mga espiyang Hudeyo pag-ikyas agi sa laing dalan. Kay sama nga patay ang lawas nga wala nay espirito, patay usab ang pagtuo kun walay mga buhat.